nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay, mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. Okay, magampo ta mga higala. Brother Isaw. Okay mga higala, magampo kita. Amo nga dalang panan og silimbahon nga Dios nagastronos kita sa mga kalangitan nining taknas kagabiyon ikaw amo nga gipasalamatan nga bisan pa man taliwala sa kalisdanan sa kapanahunan ikaw padayon nga nagapakita sa imong gugma ug kaluoy matag usa kanamo nga hangtod karon ang among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi imong ginalugwayan. Nining takna o Dios kami maghangyo kanimo nga samtang magahimo ang matag-usas pagpatalingog niini nga programa ikaw among ginahangyo kauban ng balaang presensya nga magapanalangin ka sa matag tawo nga nagapaminaw karon nga sa ilang pagpaminaw nining programaha unta ang mga pulong nga nagagikan sa balaan gagsulatan ilang masabtan ug ang matag-usa ka mga pulong nga ilang mapatalingogan gikas balaan sa kasulatan magagiyas matag-usa nga modol mo alagad diha kanimo. Nasayad ka Dios nga sa among pagpuyo nining kalibutan na wala ka may mahimo kung wala imong tabang. Kung imo mang nakita nga dunay mga tawo karon nga nagapaminaw nini nga programa nga naa silang puloy-anan nga naay nagkalain-lain nga balatian, kami maghangyo diha kanimo nga ikaw mag-aayos at nagalain-lain nila nga balatian aron nga sa diin kon ang kaayuhan ilang madawat gikan diha kanimo sila usab makahimo sa paghinumdum, makahimo sa paghinuklog nga ikaw takos ug angayan gayud nga pagadaygon og pagasimbahon sa tagsa-tagsa namo kamang kinabuhi. Kun do naman kay nakita nga mga tawo karon nga nagapaminaw nga dunay nagkalain-lain nga problema sa kinabuhi, kami maghangyo kanimo nga ikaw magapanalangin kanila, magahatag og kasulbaran sa mga problema nga ilang giatubang, problema pinansyal, problema sa panimalay, problema sa managtiayon. Ikaw unta Ginoo magahikap silang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing nga ang problema nga ilang mangginatubang karon imong paghatag og kasulbaran. O Dios, kami naghangyo usab kanimo nga samtang nining panahona ang imong pulong mapamatian pa dinhas kanginan unta ikaw magapanalangin nining programa, magapanalangin nining estasyon nga ang mga katawhan nga namulag si Muntilan mabalik pagdala si Muntilan pinaagi nining nga programa. Pasayloa kami sa imong masala, dawata kini mga pagampog paghangyo tungod lamang kang Kristo Jesus nga manluluwas. Amen. Okay, padayon ta higala no. So among gi-welcome karong gabi na ang tanan nato nga mga suki nga mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon sa ato nga programa og naglantaw mga higala sa ato nga live sa Facebook. So kamong tanan kinasingkasing namo nga gina-welcome dinhi nining tulumanon kini ang maayong balita. Pwede nimo kapadangat mga higala og mga mensahe diri sa ato nga programa no. Pwede sa ako nga number ay lang usa kang Brother John kay wa pa nato siya ikauban o di pa nato siya ikauban din sa atong programa kay magpahingpit pa siya magpahayo sa iyang mga bunog. So kami ra gihapon des Badisa ni nato mga bisita karon kauban ni Brother Isaw. So dili man dito higala og text sa akong number aron atong mabasa ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat ngadto sa inyong mga friend. O pwede sa dari mo sa dito sa comment section nato sa Facebook mga higala aron sa inyong mabasa nato niya palihog lang po no atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para nga sila sab ang atong mga higala atong mga minahal sa kinabuhi maka pamati sab sila sa pulong sa ginawa tamasayod nga sa ilang pagpamati sa programa o sa pangutana nga atong gitubag dinhi
Wato na sayod nga mausa na pangutana sa inyong mga friend. So mabless sila higala pinaagi sa ila nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mana atong i-share nga to sa mga friend kay usa ka na ka-part nga nakaparticipate ta sa Ginoo sa gitawag og media ministry. Okay no? Sublion nako higala atong gina-welcome ang tanan. Anya atong i-follow kanunay. Anya atong i-share kanunay ang ato nga tulumanon dinhi sa radio. Anya among gipasalamatan tanan nato nga mga kahigalaan karong gabi nga nagagamit og mga sound system sa nagkalaing mga lugar. Ang tuyo og tumong nga ilang gigamit aron makashare pod sa pulong sa Ginoo ngadto sa ilang mga silingan. So good evening sa karong gabi diya sa tambungon nila ni Johnny Ripaha. Anya nasa tayo bago nga namit diha sa Manyo sila si Lisel Sinadhan kauban ni siyang bana. So good evening Brother Larry. Uban sila makabataan nga dugay na din sila nagsunod sa ato nga programa. Gani si Sister Lisel ang mga nasa mga notebook na gisulatan sa mga verses kay makapag siya higayon iya sad nga tan-awon sa iyang Biblia. Manay kanindot higala nga nasad siya Bible. So ang iyang madugkan sa programa iya nang reviewon og tan-aw sa iyang Biblia. Muna nga mag-aral gina siya og papel og ballpen nga iyang suwatan sa mga verses. So gani yung tanan o niya ato mga silingan sad sa mabuli nga karong panahon na nagapaminaw na gid sila og sige sa ato nga programa. O niya Diyos mabuli na diha mga ilanan diha family. Kamong tanan diha atong gina-welcome og gipasalamatan si Dongmulo Ilanan sa iyang sound system nga ipalanog niya matag programa nato dinhi sa radio. Unya tanan diha mga silingan nga naminaw karon mayong gabi sila si Badtutron diha. Anya sila si Badjak diha, mga silingan diha tanan. Unya ngadto na ni Dong Sensor Sumalinog, Lanster Mercy diha, yan to family. So mga silingan diha nagapaminaw sa tulumanon. Unya good evening sad sa mga Nugas family, sa Sister Chari Adela Cruz Nugas uban siyang family, yung mga April family maayong gabi. O niya nga sa mga abayon, mga pamilya sa mga asaga, ngadto sa mga Lipalam, family, ngadto sa mga Serapino. O niya may gabi sa diha sa mga silingan ni Brother Eric Sinoy, nga nagapaminaw sa lanog sa iyang sound system. Mayong gabi ng tanan, o niya ngadto lang Badturo Maglasang, Sir Darling, Lanabadroy diha, Sayod, Lanster Galay, mga sila Sir Vanessa, ilang mga pamilya diha, mga Maglasang family. So good evening sa tanang taga Mabuli og tanan nga taga Libho kay mag-atbang-atbang raman Kasi sa system des Mabuli maabot diha sa Libho. Yan asa diha tukar kang Brother Leo karon Sumalinog. Good evening no mga silingan na naminaw. O niya Esther Valentina nga always palanugo na iyang Bluetooth. Good evening Esther. Bag Nelson po din, lanog-lanog po na iyang duha ka trumpa o kang Esther Linda Kamay. Tanan no mga lugar dinhi sa mainland Cebu o mga silingan nga dapit sa Masliti, Biliran, Negros, Bantayan Island, Camotes nga nagagamit ang mga sound system. So thank you kayo sa inyong paggamit. Ang tuyo og tumo nga ma-share ang pulong sa Ginoo ngadto sa friend tungod kay usasan na sa paagi nga ikamantala ang mayong balita sugo mo sa Ginoo sa Mateo 24:14 ipawali ang maayong balita. So sabihin ako, welcome ang tanan mga kaigalaan. Okay akong siguro si Brother Isaw na po siya iyang pangumustahon. Pero ako saning pahimustan higala, ako saning tan-awon ang ato nga messenger, ninay mga nagtan-aw dinhi, niya si Sister Elpidia Curo, nag-like siya, niya Sister Elizabeth Tunyakaw ni Dia,
ni Apod, niya slash Brother Joel, sino, mayong gabi po, niya ni Asised Sumsum, o Lunes Sumalinog, niya po si Giovanni Cabaluna Camilio, so may gabi ni Uban, salamat sa imong pagtanaw karon. Niya sa nato nakita din si Chelsea Camillo Cabaluna. Salamat sa inyo nga pagtanaw sa programa. So good evening no, Dios mabuli at masilingan sila si PB Pasol, Junior Clavis, tas Bobina dia. Niya sila si Junior nga Abayon, Racing. Tanan dia nga naminaw sila si Prising. O guban pa diya nagpaminawan karong gabi na welcome sa ato nga tulumanon. Okay, akong ihatag ang panahon ni Brother Isaw at ni ipalili ni Brother Isaw ang screen mga higala alang sa ato makigalaan nga naglantaw karon og nagpadala og mensahe. Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby nya sa dili pa ta mo hatag og pagtagad sa mga mensahe nga midangad dinhi sa atong live broadcast. Ato doy nga pasalamatan ang atong mga kaigsunan dinha sa Nazareth Seventh-day Adventist Church sa ilang mainiton nga pag-welcome sa ato dinha kaganiha. Nakiguban ta sila sa pag daig ug pagsimba sa ato ang buhi nga Dios nining adlaw nga igpapahulay. No, ato doy nga pasalamatan ang pamilya dinha sa Idar, nila ni Auntie Betty, ni Uncle Jose, nila ni Tibulin, o niya sa pinalangga pod nga bana ni Tibulin o kang James Ray, mama ni Kuya Jubit, ni Tibasyon, uban silang kabataan, ni Kuya Giovanni, uban ni Tidindin, o ni Jam Jam, ni Brother Benji din ha, o ni sa uban sila nga iya nga pinalangga nga asawa og sa ilaha nga mga kabataan, no? Mayong gabi isab sa atong nga kaigsunan na sa mga Marikit family, sa Galyaris family, sa kiniang Nulia family, sa Montesilio family din na nila ni Tidna, sa mga Areglamos family din na mayong gabi ninyo din na maigsuon, labaw na din na nila ni Tian og ni Kajiri Paskin og kang James Mark mayong gabi ninyo din ha. Og sa tanan-tanan na lang nato nga mga kaigsuonan din na nga dili na nako mapanganlan, mayong gabi ninyong tanan din na mga kaigsuonan og nabalo na mo. Salamat gyud kayo sa inyong mainiton nga pagkini ang pag-welcome sa kuha sa moa din ha ganihan ni Brother Julio Canales. Unya mayong gabi isab ni Nanay Tilde, no? Nay, mayong gabi inay nya salamat kayo nga bisan sa Pangidaron pero magkita ay gapon ta sulod sa simbahan. Unya mayong gabi na sabday dinhaan nila ni Timilda, uban ni Carilyn, uban sa tanan nato nga mga kaigsunan sa Nazareth. Kamon tanan lang mga igsuon, di na gid nako tagsa-tagsa kupang nalimtan na nako mga pangalan sa uban pero nahibalo na mo. Salamat gyud kayo sa inyong pagka mainiton sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios nga nagkahiusa og naghinugpong tanyo sa pagsimba ug pagday sa buhi nga ngalan kaganiha inaa sa iglesia sa Nazareth. Mayong gabi iday no. Sa ato sa mga kaigsunan dinha sa Paypay, sa mga Idar family po dinha, sa mga Moralde family, mayong gabi ninyo nya, mayong gabi isab ni Sister and Brother Lutzi, Butsi and Lucy Ursal, uban silang mga kabataan dinha nila Ma'am Jessica, mayon man sa ilang mga kaapuhan dinha, mayong gabi ninyo Kuya Buts. Salamat kanunay sa inyong pagpaminaw o pagsunod nining ato nga programa sa kahanginan. Kami dinhiya sa station malipay gyud mi nga dili lang kay ang mga kini ang mga dili membro sa Seventh-day Adventist ang maminaw kundi pati hasta ang mga membro sa Seventh-day Adventist nag suporta sa pagpaminaw sa tong programa, no? Mao gid ang amo nga kalipay dinhiya nga masayod og mahibalo sab mi ba nga ang atong mga kaigsunan nagsunod og nagsubaybay sabgod sa atong programa. Nya may gabi sab dinha ni Uncle Duming uban ni Auntie Purit uban silang kabataan lang ni Ma'am DC, ni Ma'am Ethel og ni Dominic. Mayong gabi ninyo dinha Uncle, Auntie, na dinha sa Maya nila ni Lola Gloria. Mayong gabi ninyo dinala uban ni Brother John, ni Sister Gian, uban sab sa akong gwapong uyuan dinha nga gikan sa Islas Kinatarkan si Kagawad Alan dito. Kagawad, mayong gabi ini mo din na Kagawad niya. Salamat sa imong pagbisita kang Lola Kagawad. Ako yung nakita Kagawad nga
lipay kay lula basta naa magkapundok ang iya nga mga anak. Nga tanan-tanan lang ato nga mga kaigsunan dinas Maya, mayong gabi sab ninyo mga kaigsunan. Diniya karon sa ato nga monitor mga kaigsunan doon na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa ato nga mga viewers. Niya si Sister Gay Marie Kalapuan, niya pod si Brother Rufino Moreno, our avid listener and our kining bunga sa ato nga radyo pod nga nakabigla ni siya sa pagtuo or pagtulunan sa Seventh-day Adventist pinaagi sa ato nga programa. Produkto ni si Brother Rufino Moreno sa ato nga programa mga kaigsunan. Maayong gabi nimo dinha Brother Rufino, uban sa imong pinalangga nga asawa ug uban sa ato mga kaigsunan dinha sa San Remeo Seventh-day Adventist Church. Niya pod si Sister Chari Rubas Barti, maayong gabi. Niya pod si Brother Suni Sumayang, niya pod si Brother Alex Orhel. Nga mensahe maayong gabi ninyo Sir Libby. Maayong gabi pod Brother Alex, niya pod si Brother Ronilo Itang, ya misay mayong gabi na usab kaninyo. Brother Isaw, Kuya Libby, og sa bisita sa station maingon sab sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nag-view ning programa kini ang mayong balita. God bless sa tanan. Salamat Brother Ronilo sa kanunay nimo nga pagsunod og pagsubaybay sa atong nga programa. Diha gyud ko believe nimo Brother Ronilo kay bisan ang ato nga mga bisita dinhi sa programa maapil gyud nimo pag kini ang greetings ba. Salamat kay Brother Ronilo sa kanunay nimo nga pagsunod og pagsubaybay sa ato nga program. Kanya ni apod nakig-uban kanato ang Riverside FM Cebu, no? On air na tad Brad. Anya salamat sa ato ang station manager dinhaa nga si Sir Gizer Molye, uban sa ato nga CEO si Sir Regner Moonlight o Regner Arapuk nga naa dinha nag-monitor sa ato nga station dinha sa Riverside FM South Cebu. Salamat ninyo sir sa kanunayan nga pag-hook up sa ato nga program dinhi sa Bugo City. Unya salamat sab og maayong gabi dinha kang Pastor Joel Tirana nga may nahimo nga nagpaluyo niining butanga nga ang ato nga program maabot dito sa South Cebu tungod sa ilang mga pagpaningkamot nga ma-hook up ang atong program dito dili lang kay Norting Bahin ang atong programa madungog mga kaigsunan kundi pati na dito sa South nga bahin sa Cebu madungog na ang atong programa pinaagi sa Riverside FM Cebu. Napod si brother or sister bani Sister Rubas ang yang mensahe. Mayong gabi ninyo duha kay Libby ug sa mga naminaw aning programa sa Jesus is Our Hope, watching from Kagnukot, Bilyabalite. Salamat sister or brother. Kaning Sabados gabi ug Domingos buntag brother ubas mga kaigsunan, lahi na pod ni nga sit up sa programa. Lahi na pod ni nga kini ang title kumbaga kini ang mayong balita na ni karon. Although magkalahi ni sila og pangalan sa program pero pareho ra gihapon ni og sit up mga kaigsunan. Magtubag ra gihapon ni sa inyohang mga pangutana dinha. Niapod si Sister Minda Patillas Upyasa. Mayong gabi Brad, nagtan-aw mi karon sa inyo. Hello Sister Minda, uban ni sa imong pinalangga dinha ang bana si Kiamulo, no? Mayong gabi ninyo dinha ug tanan nga kaigsunan nato sa Cortihan Church. Mayong gabi ninyong tanan ug dinha sa inyo ang mga kasilinganan. Sister Minda dinha sa Rock Beach sa Cortihan, mayong gabi inyong tanan dinha. Niapod si Sister Helen Oliganga Hufana Nisperos, God bless. Nya dinha sa ato nga Pikas Monitor mga kaigsunan, alang sa ato mga kaigsunan nga wala makabadangat sila nga mensahe, ato pod nakita nga nakig-uban kanato dinhi sila si sila ato ni nga tan-awan mga kaigsunan. Medyo hinay ang internet sa ato nga station karon, wala ma-load ang ato ang live sa Pikas Monitor, pero sige lang. Niapod si Sister Ila Lipalam Kalapuan nya ato nga pasalamatan ang ato nga 31 shares sa ato nga program karon na niabot og 31 atong share mga kaigsunan nya. Salamat sa ato nga kaigsunan mga viewers nga nag-share niini nga program. Pinaagi sa inyong pag-share mga kaigsunan nahimo nga nalapad ang coverage sa ato nga program. Kay kung sa inyo nga Facebook
Makaigsunan do na mo'y friend nga 2,000 plus. Kung kanang 2,000 plus online na nining gabion na, unya kanang 2,000 plus dunay load nga makahimo sa pag-view sa mga videos o picture sa Facebook, kana sila makahimo sa pag-view sa ato nga live broadcast. Og diha sa inyo nga pag-share, nahimo makaigsunan nga nakigdugtong og ni engage mong apil sa bulwaton nga maong pagsangyaw sa mayong balita. Wala ta kay baw nga pinaagi lang sa inyong pag-share sa atong program, sila nakahimo na nga nasayod sa pulong sa Ginoo. Well, nini gayon na makaigsunan, wala naman tay nakita pa nga dugang mensahe. Ako basahon Rebel Okay, Brother Levy. Okay, ato rin basahon ni si Brother Duming Bunukan. So mayong gabi dia Brother Duming uban sa tibok niyong family. Kaniya ang iyang mensahe ato rin basahon. Ingon nini mayong gabi na usab ninyo sa station Badlibi o Brother Isaw o sa tanang nagsunod nining programaha. So mayong gabi Brother Duming o sa tibok nimo diha nga family nga nagapaminaw karon sa ato nga tulumanon sa kini ang bayong balita niya. Salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Diyan sa itong tanahon sa atong bikas nga cellphone. Maayong gabi Kuya Libby, Badisaw o sa tanan diya sa station. Sa tanan usab nga naminaw, Kuya na alang unta mi pangutana palihog lang kung pwede tubaga lang ninyo karon murag di ta matubag ni karon sir tungod kay namanggod tay follow up nga tubagon karong gabi na follow up na ni ato miaging gabi pero ato ni basahan niyang pangutana bahin sa pagkaon kay libi pwede batang mukaon og isda nga walay hingbes pero naay kapay sama anang tamarong og sani lambarok o kiyampi, saan kiyampi? Awa man kayo kaila ni ubang ginganlan ni Monster. Pero silang, ato niyang tagang panahon, mahitungod man na sa daytarilo imong pangutana. Okay, mga titasunan higala kung ibalik ang parang kabalisaw aron sa pagbasa sa follow-up question nga niadtong gitubag nato gawas gabi natong isang kagabi. Okay, salamat Brother Libby ngadto ta mga kaigsunan nining reaction sa ato ang live viewer no sa kining viewer nato sa atong live broadcast. Doon na siya nahimo nga reaction kabahin ni atong ato nga gitubag lagi nga iyaha nga pangutana niya kagabi doon na siya na ipadangat dinhi ang reaction sa ato nga program unya mao ning ang ato ron hatagan og pagtagad. Okay? So, ang iya nga reaction, ingon ani mga kaigsunan. Ingon siya. Ingon mo Brad, kamo ang naa sa kamatuoran. Nganong dili naman ninyo lagi tubagon akong mga pangutana. Nganong galihay naman mo. Nganong gamugna-mugna naman mo pangutana kuno, gani wala may nangutana ninyo ana. Unya, ang ikaduha, ingon siya, gatigulang na lang mog sangyaw dira sa radyo hangtod karon bulag gihapon mo sa kamatuoran nang damay pa mo sa mga tao nga gipatuo ninyo sa inyong sayop nga pagtulunan kaluoy pudoy pagmata na intawon mo. So mo ni ang iyang nahimo nga reaksyon nga ang iya kunong pangutana ato nga gilihay-lihayan. So kanus aman ta naglihay-lihay nga kutob sa pangutana dinhi nga midangat sa tong programa Brother Libby maragwa man ta kay numdum nga do na tay gilihayan. Gitubag nato na mga pangutana, mga reactions ato nang gipantubag wa tay gilahayan dinhi nga pangutana. Bisan pa man gani ang reaksyon ato maghingatagad pagtagad kini pa So ang ang pangutana. pasabot bilisaw katong pangutana mahitungod sa Usias 11:9. Yes Brother Okay, Libby. niya itong the other night nga ang pangutana nga mahitungod sa pagka-Diyos ni Kristo. Ano nagilata nga Diyos Kristo nga sa Usias 11:9 ang Diyos dili man tao. Si Kristo kay tao man. Gikonklusyon na nila nga dili ni Diyos. Kisa may nagkonklusyon na sila na naghimuhimo ilang konklusyon. Tugutan na ito higala nga ang Biblia mo mo conclude. O niya, usap yun ka punto
nga atong pangutanaha nga sa 11 sa Timoteo nagisgot niya nga ang Dios dili mamatay. O niya si Kristo kay namatay man, maghimos lang konklusyon. Dili siya Diyos, kay ang Diyos di man namatay, si Kristo namatay man. So ang naghimog konklusyon sila. So muna atong iklaro kay basig wa kay nga masabti to ang mga tubag kay usahay lagi ning ingon ani nga sistema nga mga tao nga nagtuog yun nga dili Diyos si Kristo. Usahay close-minded na sila. Tagsara kay mga open-minded nga mudawat ba o kung say nakasulat ipasabot sa Biblia. So ihatan akong unang panahon ni Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby nya Facebook user on R or si kinsa man ka brother or sister. Salamat nining imo nga mga gipadangat dinhiya nga pangutana o reaksyon sa mga tubag sa mga pangutana. Ang imong pangutana nga gipadangat dinhiya sa atong programa gitubag na. Nganong imong gibati nga gilihay-lihayan tungod kay dili ka mudawat kung unsay among tubag. Kay nga naman do man kay paghuna-huna nganong imong gipadangat kining butanga kining pangutanaha may tungod sa Osias 11:9 tungod kay sa inyong pagtulunan nga gitudlo sa inyong pangulo sa simbahan inyo mang gihuna-huna nga si Kristo dili Dios. Mao na nga inyong ipadako nga ang Dios dili tao, ang Dios usara. Pero dinhiya sa kanginan, dinhiya sa atong programa, insakto man sab ang atong pagtudlo nga usara ang Dios pero dunay tulo ka persona. Karon ang nahitabo kay gitubag ang imong pangutana ug diha sa pagtubag sa imong pangutana di man kakauyon kay supak man sa inyong pagtulunan mao nay hinungdan moingon ka dinhiya sa ato sa kahanginan nga gilihay-lihayan. Pero kano sa man gilihay-lihayan nga bisan og imo ning i-review ang ato nga program dinhiya sa ato nga Facebook account imong makita nga ikatuloron nga gabii nga kining imong mga pangutana gihatagan nato pagtagad apil na ang imong reaksyon. Ayaw pagsulti nga bulag gyapon sa kamatuoran or nandamay pami. Noon ikaw ang nandamay sa imong pagkabulag sa kamatuoran. Kaya nga naman, kutob ramang gyud mo sa pagpaminaw o pagdawat sa pagtudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan, mga kaigsunan o magigilan, Brother Unar, di man gyud mo kay balo mo basa sa balaan nga kasulatan. Kay lagi gidid-an mo sa inyong mga pangulo sa pagbasa. Ayaw og pangdamay sa pagtulunan nga imong nadawat nga si Kristo dili Dios og tawra gikan sa pagtulunan ni Felix Manalo. Kay kung imong tan-awon kining gisgutan or imong ipadako dinhiya sa kanginan ipagawas nga dili mo motuo nga Dios si Kristo sa inyong pagtulunan sa Iglesia ni Kristo, di gyud na makalusot ni makapasar sa atong programa. Kay hilabihana kadugay na nga panahon kining mga pangutana kini nga set up sa imong gipadangat dinhiya nga text kadaghan na nga beses nato nadawat dinhiya og gitubag og imposible kayo nga ang imong pangutana nga very simple likayan sa atong programa. Ngani kung imong lantawon ikaw mo'y kinahanglan magmata. Ikaw mo'y kinahanglan dili mandamay sa imong pagkabutas kamatuoran. Ikaw ang kinahanglan dili mandamay sa pagtudlo sa sayop ninyo nga pagtulunan nga dili mo motuo nga Dios si Kristo o dili mo motuo nga dunay tulo ka persona ang Dios. Unsaon man nato nga kun sa inyong pagtulunan di mo motuo nga dunay tulo ka persona ang Dios, dili mo motuo nga Dios si Kristo nga dinhiyas balaan nga kasulatan nagtudlo man nining mga butanga nga Dios si Kristo nga dunay tulo ka persona ang Dios. Kung dili mo modawat nini nga pagtulunan, wala mi problema niya na Brother Unar or sister Facebook user Unar. Kung dili problema na ninyo. Kay kung kami ang inyong pangutanon, kami ang inyong pasultion, kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan, mao gyud na ang among tuuhan og sundon, og dili ang gitudlo sa pangulo sa simbahan sa Iglesia ni Kristo nga gitukod ni Felix Manalo or sa Iglesia ni Felix Manalo. Now, kung imong lantawon og susiyon, atong gibasa sa mga nangaging gabii,
ang mga pagpamatuod nga diin ang Dios dunay tulo ka persona. Nga kung atong makita sa balasahon sa Henesis 26 ug 27, dunay gisgutan ang Dios nga naghisgot siya atong buhaton ang tao sumala sa atong dagway. Okay? Buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Kanang ato ug nato gipasabot nga na plural form. Dunay kauban. So kung imong lantawon og susihon sa panahon ni Abraham, brother on R o sister on R, tanang namina ubas tanang naminaw karon, imong makita sa diha nga kung imong basahon ang Henesis kapitulo 18 bersikulo 1 hangtod sa 3, ang gisgutan ingon ani, og siyuba mitungha kang Abraham sa kakahuyan sa Mamre. Take note, si kinsa ang ming tungha or mibutho dito kang Abraham, si Hiyuba ang Dios na sa naglingkod siya sa pultahan sa iyang balong-balong sa init sa adlaw, og giyahat niya ang iyang mga mata og mingtanaw siya, og ania karon ang tutulo ka lalaki nga nagtindog sa tubangan niya og sa iyang pagkakita kanila, midalagan siya gikan sa pultahan sa iyang balong-balong sa pagtagbo kanila, og niyukbo siya sa iyang kaugalingon sa yuta, og miingon siya, Ginoo, kung karon hingkaplagan ko ang grasya sa imong atubangan, akong ginapangaliw po kanimo nga dili mo pagsayloan ang imong uliton. So kung imong lantawon og susihon, panahon nga si Abraham anaa sa iyang balong-balong or sa iyang nga payag-payag sa ato nga termino, mga kaigsunan, ang Dios nakigtagbo kang Abraham, og sa pagyahat ni Abraham iyang nakita nga dunay tutulo ka mga lalaki nga iyang nakita. Nang kung imong lantawon og susihon, kining tulo ka lalaki nga gihisgutan sa balasahon sa Henesis, mao ni ang atong gipadako dinhias atong programa nga dunay Dios or mga kaigsunan nga ang Dios dunay tulo ka persona nga sa diin kung imong lantawon giklaro o gi-justify ni Kristo og kinsa ning mga personaha sa Dios nga kung imong lantawon ang Mateo kapitulo 28 bersikulo 19, ginganlan ni Kristo ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Kung imong lantawon ang Galacia kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 2, mga kaigsunan, gihisgutan nga Dios ang Amahan. Kung imong lantawon ang Roma kapitulo 9 bersikulo 5, ang gisgutan na tao si Kristo nga mao ang Dios. Ha? Kung imong lantawon ang Anak Dios. Kung imong lantawon ang Buhat kapitulo 5 bersikulo 2 hangtod sa 4, mga kaigsunan og makiglan, gipamatud-an pod niya ng bersikulo nga Dios ang balaang Espiritu Santo. So kung imong lantawon og susiyon niining mga bersikulo sapat na nga imong makita nga diin ang Dios duna di ay tulo ka mga persona. Now karon diha sa inyong pagtuo, brother on R o sister on R, uban sa nang naminaw karon, or diha sa pagtulunan sa simbahan or sa Iglesia ni Cristo nga gitukod ni Felix Manalo or Iglesia ni Felix Manalo, imong makita, brother on R, ubas tanang naminaw karon, tanawa. Sa panahon nga human na banhaw si Kristo, siya nakigtagbo sa iyang mga tinun-an sa usa ka Pinoy-anan or usa ka dapit. Kung imong lantawon kini nga senaryo, ingon ani ang atong makita. Sa Juan kapitulo 20, Juan kapitulo 20, versikulo 27 o 28, sa panahon nga nakigtagbo si Kristo, nibuto si Kristo sa pundok sa mga tinun-an sulod sa usa ka balay, ingon ani ang nahitabo, mga kaigsunan og mga kiglaan. Nangangha, nalisang ang mga tinun-an, kaya nga naman, ang balay nga ilang gipundukan, sirado ang pultahan, sirado ang bintana, pero sa diha nga si Kristo nakigtagbo kanila, mikalit lang pagbuto si Kristo sa ilang taliwala. So dunay nahitabo nga pagkahadlok o pagkakuyaw sa mga tinunan. Kaya naman, diin man agi ang tao nga mibuto sa ilang taliwala, nga sirado man ang pultahan, sirado man ang mga bintana. Dayon ilang nakita nga kining tao nga mibuto sa ilang taliwala, mao di ay si Kristo.
O sa diha nga ilang nakita nga si Kristo man diay ang mibuto sa ilang taliwala, ingon ani na, dunay nahitabo nga pagduha-duha kung si Kristo bagyod ang ilang nakita. Busa aron mapamatud-an nga si Kristo ang nagpakita sa ilang taliwala, ingon ani ang gisulti ni Kristo ngadto kang Tomas o ba mga kaigsunan og makiglan. Og siya mingon kang Tomas, Juan 20 versikulo 27-28, ihikap dinhi ang imong tudlo ug tan-awa ang akong mga kamot, ambi ang imong kamot ug ipasulod kini sa akong kilid. Ayaw na ni anang pagkadili matinuohon. Brother Onar, basta nang naminaw, ayaw na ni anang pagkadili matinuohon. Hinunoa, magmatinuohon ka. Sa 28 nagingon, og si Tomas niingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Kung imong lantawon ug susiyon diha sa pagsulti ni Tomas kang Kristo nga Ginoo ko, Dios ko, nasayop ba Brother Onar, basta nang naminaw karon nga si Tomas nasayop ba pagsulti o pagtawag kang Kristo nga Dios? Kinsa may atong tuohan karon Brother Onar, basta nang naminaw karon? Si Tomas nga nakakita o nakasaksi kang Kristo, o si Tomas nga misulti nga Dios si Kristo, or kamo nga mga membro sa iglesia ni Felix Manalo nga dili mo tuo kang Kristo nga Dios. Kinsa may atong tuohan? Si Tomas nga nagsulti nga Dios si Kristo, or kamong mga membro sa iglesia ni Felix Manalo nga dili mo tuo kang Kristo? Bisan pagtuwad ituwad baliktad ang kalibutan Brother Onar, o basta nang naminaw karon, kung unsay gitudlo o gipamatud-as balaan nga kasulatan, didto gyud tuo o dito gyud mo sunod ang inyong mga kigalaan nga mga Seventh-day Adventist. So kung imong lantawon ng susiyon, milutaw na noon Brother Onar, basta nang naminaw nga ang bulag o butas kamaturan dili kami nga naa dinhas kaanginan, kundili ikaw nga naminaw sa atong programa nga nagdaladala og naggunit-gunit sa pagtulunan ni Felix Manalo nga nagpaila og nagpatuo nga dili Dios si Kristo. Kung imong lantawon og susiyon, sapat na ning mga bersikulo nga kung imong lantawon gipamatud-an nga si Kristo Dios Brother Onar, basta nang naminaw karon. Pero di na gid mi may bulong niya na kung ano nga dunay tao nga dili motuo kang Kristo nga Dios. Kaya naman bisan pamanggani si Kristo nagpakatao nining kalibutana sa nakig-ubat siya sa mga tinunan, sa nakig-uban siya sa mga katawan, daghang mga tao ang dili motuo nga Dios si Kristo sa kapanahonan ni Kristo. Nang kung imong lantawon Brother Onar, ubas tanang naminaw karon, kamo nga mga dili motuo nga Dios si Kristo, kamo ang nahimong moderno nga dili kauban ni Kristo, moderno nga dili kaubas katawan ni Kristo, kundi mga moderno nga mga tao nga kontra kang Kristo, modernong mga tao nga gustong mopatay kang Kristo. Kung imong lantawon ug susiyon, kining mga butanga gisgutan sa balaan nga kasulatan. Kung imo gani nga lantawon ang gisgutan misulti si Tomas ngadto kang Kristo, Ginoo ko, Dios ko. Kung imong lantawon Brother Tomas, ubas tanang naminaw karon, mas motuo pa ning gisulting Tomas kaysa mutuo may Brother Onar or sister sa imong pagtulunan nga mosulti ka og imo ipadako nga dili Dios si Kristo. Now kung imong lantawon pagyud ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, ingon ani ang Juan kapitulo 8 bersikulo 19, dunay gisgutan dinhi kung ato ning basahon. Juan kapitulo 18 bersikulo 19, ingon ani, busa nang mutana sila kaniya, hain man ang imong amahan. Si Jesus mitubag nga nagingon, kamo wala nakaila kanako o sa akong amahan. Kung nakaila pa mo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Kung imong lantawon Brother Onar, basta nang naminaw karon, kay di man mo motuo nga Dios si Kristo, kay nagtuo lagi mo nga usara ang Dios, walay tulo ka persona, kining gisulti ni Kristo karon, nga nagsulti siya nga nagingon, kamo wala makaila kanako o sa akong amahan. Kung nakaila pa mo pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Kining bersikulo Brother Onar, basta nang naminaw karon, angayan kayo ni sa inyo kay nga man nagpaila mo nga nakaila mo Dios,
Pero taliwala nga nagpailamog, nakailamog Dios, dili mo mutuo nga Dios si Kristo. Sa gisulti ni Kristo, mingon si Kristo, ingon si Kristo, kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Unya kamo brother Unar, uban sa imong mga kaubanan sa pagtuo nga dili mo tuo kang Kristo nga Dios. Pasabot dahil ini nga namakak ra mo. Pasabot dahil ini nga nagpaila-ila ra mo. So ang tinuod nga nabutas kamaturan Brother Unar, ubas na nang naminaw karon, dili kaming dinhiyas kanginan, kun dili ikaw Brother Unar, uban sa mga kaubanan nga naggunit og nagila nga dili Dios si Kristo. Kaya man, ang balaan nga kasulatan pulido og lig-on nga nagpamatuod nga Dios si Kristo Brother Unar, ubas tanang naminaw. So hunong na niya na Brother Unar sa pagkagahi o pagkadili matinuohon niingon si Kristo, magmatinuohon kamo Brother Unar, ayaw pandamay sa imong pagtulunan nga sayop, ayaw pandamay sa imong pagkabutas kamaturan. Hunong na niya ng pagkagahi o kasing-kasing. Wala na likay-likay ang imong pangutana dinhi sa kanginan. Kundili gitubag na gyataga nagpagtagad. Kaso nga lang ang gusto nimo nga ang among itubag dinhi sa kanginan kanang uyon sa imong pagtuo. Pero di man na pwede Brother, ubas na lang naminaw karon. Kay kung ang imong pagtuo dili uyon sa gisutudlo sa balaan nga kasulatan, di gid na namo mauyunan sa dinihas kanginan. Kaya naman Brother Ronar, basta na naminaw karon ang atong programa gimugna kini sumala sa balaan nga kasulatan, sumala sa Biblia, muguwa ang mga pagtudlo Brother Unar. Kung ang imong pagtulunan o ang imong gusto ipasantop o ipaabot dinihas kanginan kay wa mauyon sa balaan nga kasulatan, suri na lang Brother Unar, pero di gid na masuportaran dinhi sa ato nga programa. So inaot Brother Unar, ubas na lang naminaw karon ug uban sa imong kaubanan Brother Unar nga nabutas kamaturan, unta mahayagan na ang inyong mahuna-huna o kasing-kasing nga dili na mo magpakabuta o dili na mo mandamay sa inyong sayop nga pagtulunan o kamo mudawat sa kamatuoran Brother Unar, dili kay sa pagtudlo sa inyong pangulo sa simbahan. Sa dili pa nako ihatag ang dugang panahon kang Brother Libby alas paghatag dugang pagpasabot sa pangutana, ako sa ning basahon ang napuno nga mensahe dinhiya sa atong kangin ato ang live broadcast. Niyas Brother Nilo Itang sa texter nga nangutana, wala diay magbasa sa tibok kasulatan. Akong ikatagbag paningkamot nga madiskubre nimo unsa ang Dios. God bless. Salamat Brother Nilo sa imong nga contribution. Niapod si Sister Lia Muñez, dili na lang unta na ninyo tubagundong kay bisan pag idumo na iyang naong sa Biblia, dili og dili jud na mutuo. Salamat Sister Lia. Awa man lang sa kita maghuna-huna para siya kundi para pod sa uban nato nga mga listeners Sister Lia, mao nga ato ginang hatagan og pagtagad nga prinsipyo sa atong programa kutob sa pangutana nga moabot ato manggid nga tubagon. Salamat Sister Lia sa imong contribution. Nga po Brother Junjun Lister Simo gikan sa Kinatarkan Island. Good evening diha ninyo mga igsoon watching from Kinatarkan. Ana Jod Brad, tira nga walay ko kahadlok basta pulong sa Dios, masakitan ang masakitan basta ang kamaturan mapadayag sa kanginan. God bless diha ninyong tanan. Salamat Brother Junjun nya kini ang God bless sab ninyo dinhaa. Niapod si Sister Lia Muñez texter, wala nay lain nga reliyon nagtudlo sa kamaturan. Adventist ra texter, wala nay iba pa. Okay, thank you Sister Lia. Niapod Brother Moises Alex Laban, sirado na ang utok ni Unar kay sirado naman bisag isa ka truck sitas. Sakto gina Brother Moises, bisag pila pa ka bersikulo ang atong ay pamatuod basta ang tao sirado gunahuna di gid makasabot sa kamaturan. So wala na may napuno mensahe alas paghatag dugang pagpasabot sa pangutana ang tanan ako hatag kanimo Brad Lebe. Okay, rin salamat Brother Isao. Nya salamat po sa follow up nga pangutana nga atong gitagad karon. Ang nag-follow up, naghisgot siya nga matod pa niya nga agyon sa to pagtawag niya Brother Isao. Iya nga terminong gigamit Brother Libby ato kuno nga gilihay-lihay ingon nga kita ang kamaturan pero ngano kuno nga dili nato tubagon iyang pangutana, ngano kuno nga atong gilihay-lihayan ang iya nga pangutana. Unya ingon siya natigulang na lang kuno tagsangyaw diri sa radyo ang tod karon bulag kuno gihapon tas kamaturan. Unya nang damay pagyud kuno ta sa sayop nga pagtulunan ingon siya luoy kuno kay ta magmata na kuno ta. Okay, rin salamat kino.
Dini sa ato nga programa kining pangutana ni sa toy kaniya yang Gamit nga pangalan sa Facebook, Brother Libby, unara. on-air ang iyang gigamit, no? Wagin siya mo klaro sa iyang ngalan og butang on-air ang gigamit niya. Nga matod pa niya nga ang iyang pangutana gilihay-lihayan ato. Kung ato pang gilihay-lihayan, wa na to tagda, wa na to tubaga. Atong gilihayan pero may iyang pangutana. Ang pangutana suban mo atong gitagad. Ato ning gitagad higala ang iyang pangutana. Ato ning gitubag iyang pangutana. Pero sa ato na matikdan, ako lang ning agpas mahigala, murag sirado ang iyang unahuna, close-minded siya. Dili siya open-minded. Dagan baya nga mga kaila nato nga ang ilang pagtuo kanhi dili mo tuo nga si Kristo Dios pero karon tuo na. Sama atong diadri sa nag-comments diri sa atong Facebook nga ilang tagda brad. Kato siya karaan man to nga INC. Dili mo tuo tog Dios ang Kristo nga Dios sa una. Pero sayang kanunay pagsubaybay sa ato nga programa uban siyang pinalangga nga bana nga mipahulay na. Sawa pa nato namit unya santod namit nato sila. Ilang gipakita ang mga notebook nila nagisuwatan sa pangutana o mga tubag sa pangutana nga atong gihimo diha sa radyo. O niya naninguha sa silang kaugalingon sa pagbasa sa Biblia. Inigkahuman sa programa, ilan ang rebyuhon o basa silang Biblia. Ang mga bersikulong gipanghatag na aman at tingala sila na naaman diya sa Biblia. Ang gitudlo sa amo, dili man Diyos si Kristo. O niya nga nun, Diyos man diya ining pagkausa. Diya sila na kalitan mahigala. Diya sila na tingala, nganong wa sila tudloi. May gani ko no kay gihatagan sila Biblia silang silingan kay bawal manggod nila ang maghupot ng Biblia. Natagaan man sila Biblia silang silingan daw. Dili sa Tuesday ng silingan. O niya, nahimo tong panalangin ang Biblia nga gihatag nila kay ilang ma-review dito ang mga bersikulo nga atong gipanghatag dinhi nga ilang nasuta nga nagsulti gitos tinuod, no? Ang iyang pangutana nga bote pasabot gilihayan sa matong sa 11:9 nga nag-ingon nga ang Dios dili tao. Wala ko nalihay. Gipasabot nato na tinuod na ang Dios dili tao. Mao bitaw hinungdan nga si Kristo nagpakatao. Kay kung dili siya magpakatao, dili siya mahimong tao. Muna ito nabasa sa Roma 9:5, nag-ingon si San Pablo na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. So Dios diay sila nga nagpakatao. Kinsa man na mao si Ginoong Hesukristo. Mao na nagpakatao kay dili man siya tao. O nagpakatao, kanang word nagpakatao, originally dili gid na siya tao. Dios na siya nga nagpakatao, ang tuyo og tunong nganong nianhi siya sa kalibutan og nagpakatao higala tungod nato nga makasasala. Ang paagi nga maliyas ta gikan sa atong pagkamakasasala. Nagpakatao si Kristo ning kalibutana. Nagkinabuhi siya ingon nga tao ug ang iyang kinabuhi niining kalibutana maoy panig-ingnan nato nga makasasala kung unsaon pagkinabuhi nga maglikay sa pagbuhat og sala. Gipakita ni Kristo ang pagkamapainomsanon, iyang pagkamatinamanon sa sugo siyang amahan. Kay sa atong basa sa Juan 15:10, ingon si Kristo, kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, nagapabilin kamo sa akong dogma, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Nag-ingon si Kristo, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Nagmatinumanon siya. Iyang gipakita ang usa ka panag-ingnan sa pagkamatinumanon aron kitang mga tao higala musundog sa lakang nga iyang gihatag kanato, dili ang pagkamasinupakon kundi ang pagkamatinumanon.
Pero naay mga higala nato karon, imbis sundon ang sugo, supako naman noon, magtudlo, gawa ng sugo, magtudlo, magisupak ni Kristo ang sugo, pero ingon si Kristo, gituman ko ang mga sugo sa akong amahan, mga higala. So, muna purpose, gano'n nagpakatao siya, nagkinabuhi siya nga tao, aron mahimong panigingan nimo og nako, mga higala. O niya sunod, diya sa Timoteo, kanang gisgutan niya ang Diyos, dili mamatay. Kung Diyos si Kristo, gano'n namatay man. May konklusyon na sila sa ato pa, dili gid Diyos si Kristo. Sila naghimog konklusyon. Pagkabasa nila ganin sa Hosea susunod ng Diyos di tao, konkludin sila. Dili gid ay Diyos si Kristo. Kanihuman tao. Tuguti gila ang Biblia mo konklude. Dili kita mo konklusyon. Unsa may gikonklusyon ni Kristo? Sa iyang pagkahimong tao, di na ba siya na Diyos? Ilabuhan daghanang bersikulo mabasa sa Biblia na naghisgot sa pagka-Diyos ni Kristo mahigala. Sa ato makita sa Tito 2:13, nag-ingon pa yung San Pablo nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios og manuluwas. O sa si Kristo, ingon sa Pablo, dakong Dios o niya manuluwas pa yun. So, may conclusion sa Biblia. Ang atong layunan ka ng conclusion sa Biblia. Dili ka maghimuhimot ang atong konklusyon nga kasumpake na Diyos konklusyon nga ginahimo sa Biblia. Diyos man lagi si Kristo. O ni ang inyong konklusyon pagkabasa sa sinabi sa Usias, dili Diyos si Kristo. Nabatay mabasa sa Biblia igala? Makabasa ba tabi sa usa ka bersikulo sa Biblia nga nagsulti nga si Kristo dili Diyos? Kadaghan ko kami tiana. Ing ko basahe ko no kami. O gusto lang ka verse nga nagsulti nga si Kristo dili Diyos. Ang basahon, kanang pulong nagpakatao o natao si Kristo. Ano ito supak siyang pagkatao? Nagtuo man ta nga natao si Kristo, nagpakatao si Kristo. Ang atong gisupak na higala, kanang ilang konklusyon nga si Kristo dili Diyos, bisag klaro ang konklusyon sa Biblia nga si Kristo higala Diyos. Bisan pa ang Diyos nga amahan. So, Hebreanon 1, versikulo 8, nag-ingon pa yun ang amahan. Maniligon nga konklusyon ang gisulti sa Diyos mahitungod sa iyang anak kung kinsa si Ginoong Hesukristo mahigala. Ako basa na, nakasulat sa libro sa Hebreanon 1, o niya versikulo 8 sa Contemporary English Version. Ingon na itong basa, but God says about His Son, you are God. Binisayan ko na ito na. Kung siya nagisulti sa Diyos nga mahan, may tungod siyang anak. Ingon siya, you are God. Ikaw Diyos. O niya, minguntang di Diyos. Kasumpaki nanta sa amahan nga itong giila nga Diyos. Ang amahan nagsulti nga ang iyang anak Diyos. Niya kita mingun dili Diyos. Pastilan, magsusupak dito sa Biblia. Muna nga itong undangan ang pagsupak sa Biblia igala. Kay masubo ang Ginoo anak. Okay, karon si Kristo ngano nagpakatao man siya aron mahimong manuluwas nimong nako. May hinungdan nga si Kristo nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo. Dili ang Dios maoy gilansang sa krus. Kay ang Dios gahom na. Unsa may gilansang sa krus? Dili ang pagka-Dios kundi ang iyang pagkatao. Ang namatay higala dili ang pagka-Dios ni Kristo kundi ang pagkatao ni Kristo may nalansang sa krus nga naman kay mautoy bayad sa imo o sa akong masala aron makakaplag tagkaluwasan. Wa naman tayo panahon, wa na tayo makong ihatag panahon kang Brother Isaw. Salamat Brother Libby, mga igala, wala tayo igo nga panahon sa dili tayong pitapuson itong programa na itong closing song na itong closing prayer. Okay, maganda ta. Amahan namo na skipasan sa mga langit. Salamat po Diyos sa imong mga pulong nga among napaminawan karon. Magpabili ng katong buhi sa panamduman, magagiya ka namong tanan pa imong diha kanimo, kini among gisalig sa ngalan ni Ginoong nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maayong balita o kaniyong tanan, among mga suki o mga pinalanggang tigpaminaw.
Sa ngalan usab ni Brother John Duhito, Pastor Joel Tirana o ang Riverside FM Cebu, kini nga mahigala Brother Saudi dito ini natay mga bisita karon tinusab sa Brother Libby Claves maayong salamat og ang Dios magpanalangin kanatong tanan.